nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang sambingay. Gisulti lamang niya kutob sa ilang masabot. Ambot lang kung nasabtan ba nato kining duha ka sambingay nga iyang gigamit pagpasabot sa mga tao sa iyang panahon nga nagsunod-sunod kaniya o bisan sa iyang mga tinun-an mahitungod sa gingharian sa Dios. Tingali blessed sila sa ilang kapanahunan o sa ilang mga katigulangan. Tingali may mga katigulangan pa sa panahon ni Jesus nga di kantel unsa ang gingharian nga tawhanon nga giila sa mga tao nga gipanguluhan ni Hari Saul, Hari David ug uban pa nga mga hari Nabucodonosor ug kinsa pa tong uban. Pero sa atong panahon karon ang atong nasod murag atong pangulo, atong giila nga presidente dili hari, no? Dunay atong mga kita sa TV o mga salida, mabasa sa libro, guban pa unsa ang harianon nga tao nga magmandar, magdominar sa iyang mga sakop, no? Pero dunay mga hari pod nga maayo ang pagdumala nila sa ilang katawhan, pagpangulo sa mga tao. O sa makadagang higayon, kita nakadungog gipakasama ni Jesus sa iyang kaugalingon pod nga hari sa lahi nga pamaagi, dili sa paghari-hari, dili sa pagmando-mando, kung dili pulong pa niya. Mianhi ako aron sa pag-alagad, dili aron alagaran. Muna nga gipasabot usab kanato sa pag-ambit nato sa gasa sa bunyag, sa atong panag-ambit diha sa harianong tahas sa atong Ginoong Hesukristo, mauusab ang tawag o tahas diha sa pagpangalagad. Kinabuhi sa pagkapari nga atong gipanag-ambitan nga iya usab sa Ginoo nga gipasabot ang espirituhanong mga butang sa pagtubo paglambo sa kinabuhing espiritual. Ubanay niya na itong kinabuhi sa pagkamaampuon ug uban pa. O ang atong panag-ambit sa tahas diha sa pagkapropeta, mao ang pagkamagsasangyaw sa maayong balita. Bahin nining tanan, mga pagtulunan mahitungod sa gingharian. Gingharian sa langit, gingharian sa Dios, niya lisod. Dili basta-basta, dili lalim. Bisan pa man daghan nga mga sambingay nga iyang gamiton sama sa usa ka net nga itaktak sa dagat, daghang makuha niya lainon ang mga maayong isda o ang dili maayo ilabay, no? O sahay gamit sa sambingay sama sa liso nga gisabod unyang uban nahog sa agianan, sa yutang batuon ug uban pa. Karon duha ka sambingay may tungod sa binhi nga gisabod sa uma niya, bisan ang nagsabod biyaan ra niya ang maayong binhi, muturok, mutubo, mamungag daghan. Pan wala siya masayod ang nagsabod kung giunsa pagtubo niini. Og ikaduha nga binhi o liso sa mustasa, labing gamay. Dili ko kahinumdom kung na-encounter na bagyod nako kining mustard seed, no? Pictures in the internet, we can see a lot. Pariho ra, gingharian sa langit sama sa binhi, ang usa nga gisabod, ang usa labing gamay. Napan mitubo, midako, ang mga lamgam nagsag o nanugdong dito, nahimo kining labing dako sa tanang tanom. Ang punto, no, kung maayo nga binhi nga tubo, mamungag daghan, dili sa atong kaugalingong kusog. Bisan pa kon we can be a part of it, sa pagsabot sa maayong binhi, tingali sa pag-atiman,
apan paghatag og kinabuhi, paghatag og manindot nga mga bunga dili sa atong kaugalingong katakos. Nga gipasabot iya sa Ginoo. Bililonggasa sa Dios alang kanato ug sa iya nga pamaagi kini motubo ug molambo. Apan gipasabot usab nga mahimo kitang kabahin niini. Bisan unsa ka gamay, sag unsa ka dako nga paghatag o pagtugyan sa kaugalingon aron kini atimanon. Nga kung atong hatagan og palapdan nato diha sa atong pagpamalandong, bisag unsa ka gamay, bisag unsa ka simple nga mga good gestures, good actions, simple tingali nga mga pulong, apan mahimong dako na alang sa uban. Mahimong dako na alang sa katukuran sa usa ka katilingban, I think last week somebody surprised me sa Messenger, Facebook Messenger. Message nako nga, Father, looking, oy, salamat nga nakit-an ta ka dinhi sa Facebook, and I tried to give you this message. I hope mabasa nimo sa Messenger. Nakurat ko, I remember you when I saw your picture in the Facebook, sa Facebook account. Na pagkakita nako sa imong naong, nahinumdum ko sa imong paghatag namog recollection kaniadto sa estudyante pa ako. And kini ang imong gisultis during our time of recollections. I try to recall it. Unsa may akong gisulti. Kay niingon siya sa ako nga, nahinumdum ko padre sa imong gisulti. After our recollection, niingon ko sa imo, congratulations, Dre, successful ang recollection. Unya niingon ka nga, unsa man nimo pag-define ang success sa recollection? Asa mang dapita na himong successful ang recollection? Niingon niya sa ako nga, ato nga time wala ko ikatubag sa imong gi-challenge nga question nako. But now, after how many years, nakita nako kung unsa ang gipakahulugan sa success niya itong recollection nga imong gihatag kanamo. So many things now I find value. So many things now I find meaning in what you have said. I try to recall, wa gyud ko'y nahinumduman kung unsa tong akong topic nga gihatag kanila sa recollection. Pero para niya, daghan nga pagtulunan nga iyang nahinumduman. Una nga, through this parable, binhi nga gisabod, lata kabalo, yun sa pagtubo, ang ginoray na hibalo. Binhi nga gamay, sama sa liso sa mostasa, apan nahimong dako. Una mga igsoon, kudihan ni Kristo para nako. Nindot nga mensahe, pinagi sa mga pagbasa karon. Dili lang kita mohunong, sa pagsangyaw, pagpaambit sa maayong mga pagtulunan, maayong mga pulong, buhat, bisan unsa kagamay, we do not know how does it impact to a person. Unsa ang impact niya na sa tao after some time, Kay ang danger usahay sa atong panahon karon, labi na masalimuot nga kahimtang, usahay gamay ra nga mga provocations, dili nakapugan sa tao ang iyang kasuko. Gamay nga mga provocations, either verbal, oral, written, text, or whatever it is. Murag ang tao di na magpadaog, di na magpapildi. Kung dili ta magbantay sa atong kaugalingon, daghan pa magsunod-sunod nga mga dili maayo, nga makaguba sa atong mga panglantaw, makaguba hinuon sa atong tawhanon nga relasyon, makaguba hinuon sa atong mga damgo o pangandoy diha sa kinabuhi. Karong adlaw gisaulog sa simbahan Santo Tomas de Aquino nga naghatag og nindot nga mga pagtulunan diha sa atong simbahan. Labi na gayon
sa mga nagtuon when I was a student in philosophy, no, daghan kaayong mga hisgutanan nga mga philosophical thinking inspirations brought about by Saint Thomas Aquinas, especially in his writings on Summa Theologica, no, dili na kayo nako familiar, but so many things related to holiness of life, no, atong mapadayonong tinguha sa pagkabot diha sa balaanon nga kinabuhi, bisan malisod, bisan dili sayon, no, bisan kun masalimuot nga realidad sa kinabuhi nining atong panahon karon, magpadayon kita sa pagsabwag, pagsabod sa maayong binhi kay ang Dios ray nasayod, no, sa pagpatubo, pagpalambo, paghatag og manindot nga mga bunga. Manindog palihog.